Paita ni kinabuhi ah. Girantag pangagpasan ni. Gihapoy mo daw. Sweldo. Puro ra si. Bayad na sa utang. Paita. Sa minindot buhator na. Ay. Kuha ditong jamingon tong barkada di ay. Pangwartahan ako to di. Karon ta. Paano na ay? Lah! Akong amigo! Ang saan bataan ni nga? Sige magilak-hilak! Mura mo nagbata yung bataan eh! Ako niya tuon, be! Nausap ka, pre! Huy! Huy! Saman! Nabuang! Ang saan ka? Sakit ng ngipon! Na! Sakit ang ngipon! Sakit na yung kayo! Nga! Saan mo na ron? Ako ay paibot. Paibot ni mo? Padali lang ha. Yatod ko eh. Sakit na kayo. Tara! Tara! Yatod ta ka. Sabay ta dito. Nakoy kailangan dito. Nakoy kailangan dito nga paibutan anak ng imong ngipon. Tadya kayo. Na! Nabuwang! Maot ng rigignaw! Layo to, layo! Ha? Layo to? Doon ra! Tara! Sakit na dyan kayo! Wala kalakang! Tara! Ito kayo! Oh! Sakit na dyan kayo! Tisa! Sakit dyan kayo yun? Dyan kayo, layo naman kayo na niya! Naman ta naapot! Ito nang layo! Ilang na kilometro ako ngayon ganina? Yung kaduhara kalakang nga karon layo na kayo. Basta magsakit sa ngipon. Sakit na yung kayo yun? Aw! Pre! Pagitaan kong diskarte, pre! Anak na lang. Ang samang! Ako nalay tambal, anak. Gambalo na ka? Di ka mo to na ko. Akong papa sa una, manambalay. Akong lolo, mangibutay. Akong lola. Ano si kakagistorya, pre? Dali na yun, kabalo ka, dali na yun, kabalo ka. Oh, kabalo ko. Ay, bayad. Oh, barato na kayo. Pila na bayad ni mo di ay? Alam ano, Ilakampo Amor. Kung dito kay Ilakampo Amor, tag 1,000. Isa lang kanipon ha, ibot. Din dito kay Dr. Rumamoy, tag 200. Ako, tag 50 ra. Tag 1 million na. Pilay mo ha? 50 ra. 50? Oo. Tulong mo na kang ipon. 150. Oh, 150 ra. Isa pagang yun ni mo, 100 ra. Kung tulong kang ipon. Sige lang yun, 100. Oh, sige. Kung saan ako kung kung dito? 300 ang yun. Oh, sige, 300 ang yun. Sige, dali ah. Kung ano kung gamit ako dito ha? Dali ah, pre. Oh, dali na ka. Asa itong gamit dali ha? Pagkabugo lang gini akong kauban yun. Gipahangyo na ko 100. Gihangyo na hinuon niya 300. Kwarta-kwarta. Kung ano kong gamit na rin. Ang gamit na rin. Got! Got gihapon. Ang gamit na rin dara. Dara rin. Kini itong nahon. Gunting. Kuman. Nih. Tara. Baik ka to. Kwarta na ko. Para magkakwarta na ko. Gini agawa mo. Loh! Ako nga nigo. Unsa mo? Hoy! Unsa mo ka? Tara, tutasabot ta. Kayo. Unsa mo ta ni? Tara, tutasabot ta. Tara. Ayo. Ay sige hilak bro, magbata noon bataan eh.
Yan na, pastarong, Dre. Dito na, Dre. Sungkod. Pagtarong ba? Pagtarong. Marunong bata. Ako sa iloton, be. Iloton. Eh, sige, ilap. Ah. Oh. Wala na, wala pa. Wala pa, no? Kayo. Wala. Dali nga ba? Sama na, ba't yun? Kunin ko. Ano ra? Be, may mong kamot, be. Mong kamot. Ay, sige, hila. Kamot din mo ba? Kamot. Nawala yung sakit. Sakit palagi! Napay ka ko. Ay, gluwag. Sakit pa. Wala ng sakit! Ibalik naman! A few moments later. Di man ka maayo aning gunting. Ay, katong isa ka ngabit ako, be. Kini, oh. Kini. Kini. Maayo, yung kanig yun. Butang mo kamot, Dre. Butang. Na. Butang. Piyong. Ito mo lang kalaki no, pre! Iga-yaga! Ano mo? Para maayo gani ka, no? Gusto mo yung kamayo yung mga ngipon? Sige! Bantay ka! Sakit na dyan kayo ba? Sige na! Antusa ganing sakit, no? Kay para maayo. Basta yung mamo. Balik. Basta. Ha? Uno. Dos. Unya, okay na? Nawalan sakit sa gipon! Di balik sa kamot! Bugo ka!